Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mahadong buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Sige kong isip may gala ba kung kambyuhon ba ito ng intro? Pero okay, sus pila na mo kalibo nagabantayan ng tinguga. Kung dili na, kambyuhon na ito ng intro, basig mo yung mga lain, masiguro yung programahan gikan masiguro ni Cebu. Narabay gagaya-gaya sa ako Cebu may gala, pero di gyud kakuha sa akong inistoryahan. Kaya langan kay mo naman yun na akong trabaho since 1979 pa. Naniguwang na. Tiguwang na. Ay pamuta na si Dennis kung magpa-injection ba daw bakuna kung hadlukan. Kanta may nung kuan na may gala. Anugon sa tuli, ay sa pisot tulion. Pisot pa. Mauna siya nga. Dili mo pa-injection. Kung sa may hadlukan na nakagamay-gamay ng karayo, pagkagamaya na yung tao na gala, sus, buhok lang na siya ba? Labaw na yung karoon ng mga hiringgilya, silicone coated na siya. Kasabot ba mo kung siya silicone coated? Sa una, paano lagi na siya? Steel lagi na siya. Stainless steel. Karon gibutangan na siya silicone nga mo-slide na sa imong unod. Kaya lang, depende na sa nag-injection sa imo. Kay siyempre, gitusok ko, ang panit, gitusok ko ang unod. So, pag tusok ka na, masipag way sakit na siya, pero ang imong utok ba, nagkauna na, 80% ningo na siya nga kasakit ba daan na, Pero may kuha na may gala, kalabit akong mag-opera ko, sis sa tutoy. Ay, isa na katarong anesthesia, palibot man ko sa, sa bukol. So, siyempre, ang uban na ning operahan ako kanang napalibutan ako ng anesthesia. Wala, gano'n siya sige lang istorya. Okay, ako istoryador man ko sa opera. So, ang pasyente, dili gina sila maaray. Pero kung ang psychological make-up sa pasyente, sabay Bisaya na, ambot sa usao na siya pag Bisaya. Kung hadlukan gyud siya nga tao, kung hadlukan gyud siya nga kuan nga individual, bisag kung sao nimo ka siliconize ang injection o unsa ka gamay sa karayom, dili na siya mawalang hadlok una man ang iyang utok. Pero kung imo lang na siyang wala o ng mga injection, di na imo ma-feel na ba? Mo kanamitan mga diabetic nga nagamit og insulin. Padadlaw na silang injection ba? Pero yan, nakuha na lang man sila. Nasanay na lang ba? Ragwa nag-isakit. So, ang una na may gala, ang psychological makeup, ang mga karayo may gala, dili na sila yung pare-pareho kadagko. Na siya pinakagamay nga 25 gauge 25. Ang pinakagamay. Ang pinakadako gauge 18. Karon ang mga hiringgilya, dili na pa sa una nga recycle. Puro na plastic. Kung magpa-injection mo insist mo og kanang brand nga maayo gyud siya kay daghang kaayo mga Japanakan hinimo. Japanakan hinimo day. Kundi ba na made in Salmonan. Daghang itig himo-himo ana ba nga sus in town. Pagtaroy nimo sa unod, dili mo diretso, mapiko pag yun agoy. Unya kay barato man na sa may gala. So katong dili kay gusto ka tipid nga ospital, paliton to bratohon. Ay so sakit kay lagi. So ang pinakamaayong nga brand, dili man sa advertisement kay tinuod man gyud siya. Ang una gyud naghimo og kanang kaning hiringgilya nga plastic nga disposable is Teromo. Terumo. Teromo. So kana silang injection, wala yun na siya lubad ba nga maayo yun siya. So kung pa-injection mo,
Mo insist gyud ba nga unsa man nagigamit nimo miss? Tiromo na miss. Oh. Ha? Tiromo. So, pag injection nimo ana di gyud ka kon ba? Ka feel nga na tusok? Wala eh. Okay, gwapo lagi kayo na siya siliconized na siyang tawag ano. Niya ang kuan pod ang iya pong pag-deliver sa tambal sa sulod dili kay daghan. Ha? Dili daghan. Mo kuan siya pino ang iyang pag-deliver sa tambal dito sa sulod. So dili kay siya mulunop dito sa sulod nga mo manay makasakit. Kay mo abri man imo mga unod, kaunuran mo abri ba magtigom dito sa ilalom. So mao na siyang sakit kayo. Pero kung maayo lang ang lugar, asa gibutang ang injection, wag gyud siya sakit ba. Ang pinakamaayo gyud nga wag gyud sakit ang kani sa lubot. Kunya kay daghan sa mga chicks karon nga di man gusto pakita sa ilang lubot. Ha? Ipakita lang B. Ha? Tanawa ra na sila mo gamit og mga ISOs in town, Santa Cruz de Igos. Ha? Makita ng ang kigol. Ha? Makita ng lubot. Pero di daw ipakita kay ulaw-ulaw. ISOs in town. Ha? Mangros na lang tamay gala kay sos. So dito gyud ang pinakamaayo nga injeksyonan diri sa lubot sa kilid. Dili po dito sa lubot. Ha? Naagni say kung mugunit mo diya sa inyong hawak ron, guli ka rin inyong hawak na naade kanang sakit na sa inyong tiil. Ha? Ibabaw ana, mo lang pinakamaayo nga butang injection kay dili kay siya wala kay nerve ba. Unya urag ma-feel gyud nimo nga di gyud ka feel kay nga mutusok ang injection. Karon daghan man kay mga nurses nga dili mayo pagka-training, i-target murag ka ng Indian pana. Ha? Di mo na siya maoy. Ha? Gunitan man gyud ang imong unod dire, gunitan na imong unod sa wala nga kamot. Unya itusok nga niya hinay-hinay. Dili na niya injection makakita ko ingana murag Indian pana no sam tao ng training ana niya ha karagana wala pa ikon ba wala pa experience pero kung eksperyensado na kay mong nurse igo na siyang niya lihokon niya iyang kamot mahigala lihokon niya iyang mga kamot ora bag iyang hilot-hiluton nga musulod ang tambal una nga dili kay ka-feel og sakit ha ako permi sa una kay tungod kay gamay ra man kay nurses sa dito sa Tondo General, pagka-assign ako dito. Ako yung mga injection. Ha? Nya mingon man sila sa ako nga wala kay sakit wala sakit daw mag-injection ko. Kung ana man ko kay sexy man kay kung kamot. Pang piano naman yung kamot dai. Unya kay ma-assign ko sa OB panganak ba, mag-IE ko. Sabot mo ko sa IE. Kaya kung examinon ang ilalong sa perto before mga anak o after mga anak. Examinon na sa una. Ambot lang ron, kaya wala na ko kabalwa na kung saan na siya. Sus, mingon lagi mga bago lang panganak. Kasap naman mag-IE ka. Sus, Santa Cruz de Igos, may na lang kaya wajib ko nag-ubi. Kasi dagang kayo ko kabit. Muna Denise, nga kung hadlukan kay itong imong bakunahan, imong anogon sa pisot tulion. Pisot pa kay hadlukan kayo magpa-inject. Wala na sesus in town. Gamay-gamay ra ng 1 ampule ihatag dito sa sulod. Ay kagamay. Usay gani nga magbutang mig anesthesia diri sa dughan sa tiil tag 20 cc. Kabalo mo pila ng 20 cc. Sus. Isa na kabotilya ba. Ang kunana gipang tusok dito sa imong pag-anesthesia. So, malagi. Kung wa pa mo yun na injeksyonan niya, maoperahan mo ay babay. Makita tong hiringgilya nga iyong kadako sa kuan sa tiil sa kabaw. Okay, so ang topic nako karon mahigala.
about sa kuan kaning ngano man gyud ning uban maputlan man tiil. Maingon sila dok, ngano man gyud nga putlon man gyud ang tiil. Ang history adi pagputol og tiil may gala, di na siya bago. Sa una pa, during sa Spanish War, amot lang kung nahilig ng history, during sa Spanish War, wala pa antibiotic. Kung maigo sa bala ang kanang tiil, putlon na lang nila kay mag-gangrene man dayon. So mao na siya ang method of treatment doon sa Spanish War. Pag human sa Spanish War, sa World War I, mao gihapon, putlon na lang gyud ang tiil. Una sa unang panahon may gala, kumon kay ka makakita og kanang kuan one leg na sundalo. Halos tanan nakita nimo. Niya kay nagkadugay, nagka-develop naman ng antibiotic. Muna napugnan na ang infection, napugnan ang tetanus. Kay balo ba mo may gala sa panahon sa World War I, kadaghanan sa namatyan sa mga sundalo, dili sa gira, ang namatay sa tetanus. Bao lagi na. Pagka-develop sa bakuna sa tetanus, samot ang gito pag-develop sa human tetanus immune globulin, medyo minus-minus na ang pagputol sa tiil. Kunya karon kay pagsulod sa 20th century, daghan naman kay tag fast foods may karon. Nagsugod sa donut, sunod hamburger, sunod chicken. Daghan na kayo fast foods. O kada sa una makadunong ko sa history, ang nalay stop sa kanang gasolinahan, wala na nay fast food. Nya ang baligya na pud donut ra pud. Karon adto kag kanang highway ng long travel nimo, ang mga gasolinahan na agi mga pagkaon. So nitamis gyud ang pagkaon nato ba? Nitamis gyud ang pagkaon sa tao. Tungod ato sa 1960s, paingon karon nagasaka ang naay diabetes. So, unsay komplikasyon? One of the complications sa diabetes Miguela is putol ang tiil. Wala mo ako ginahadlok ha, pero halos tanan nga naay diabetes, potential gyud siya gyud maputol ang tiil. Ngano man? Pagsugod sa diabetes sa imong lawas, ang katong mga kaugatan ninyo, maghinahinay na siya kaplag. Mahinahinay na siya kagamay ang agianan sa dugo. Ang pinakagrabe ang sa tiil. Kay sa tiil, kagmay kay na siya ang supply ana niya. Mura biya nang kasuporta sa tibok lawas na to. So, bukat yun yung trabaho. So, kung naka-diabetes, pag astas na imong sugar, mubarado po to. Niya kaya may tambal na may gala pagkuha sa bara dito sa tugatan sa tong tiil. Wala gyud. Kaya kung naapa, di ko mamutulog tiil. Sa last yun na sinako nga recourse may gala ganang magputol kong tiil. Sukad-sukad yun. Ako gina siya pangitaag paagi nga ma-preserve na ako ang tiil. Nga hangtod nga usay maabot ko isa 4 ka tuig. Nga di gyud ako putlon pero saon man usahay tungod sa ipit sa kwarta di mahalan na sila dressing. Pagkuha na matog laing doktor, pag-imbot og laing doktor putol. Wala na ang ubang doktor na wala na pasensya na may gala. Putlon yun na siya dito. Ikaw pod nga wa naman yung kay kapaingnan, magpaputol na lang po kag tiil pero sa tinuod na gala pila na kalibo ako na salba nga di na ko putlon ang tiil. So saan man na siya may gala nga dili mo putlan og tiil. Ang una gyud i-control ang yung diabetes. Bisag unsang tambal may galaw, bisag unsang gamiton ninyo, kailangan kontrolon yun ang diabetes. Ayaw kontrola imong pagkaon na gala. Ano man? Isa lang na siya sa sakit sa lawas ang diabetes. Kung kontrolon nimo ang pagkaon, makulangan na nutrition sa imong lawas, magkaluya na ka, di na kaganahan mo kaon. Kaya tungkol sa diabetes
di na kaganahan mong kaon, magkaluya ka, di na kakatulog. Unya ang imong baba ba kay ang katong taste buds sa imong dila makahinay ang ilang capacity nga mo taste of good food. Ito mo na sa diabetes. Karon, kada kaon mo, wag yung lami. Labaw lagi balik-baliko na ang pagkaon. Madugay na, di yung kaganahan mo na mga tigulang may gala. Duha, tulo ka buok hungit. Maura, besa kung saan mo siya pugos. Awayon pa din mong tigulang, dili na lang kaon. Kaya wala may ganag yun. Kunya, kamo pang mga batanon nga wa kasabot. Inyo pag yung pugman, nga mukhaon kung sa'y gusto niya. Ang sekreto sa pagdala sa diabetes mellitus, mukhaon kagamay. Katong mga tamis, medyo kaon yun mo siyang dieta, pero sa mga nutrition, karne, isda, itlog, ayaw na siya kuha, kay basic yung kinahanglan sa lawas may gala. Dili lang natungod kay diabetes lang yung matakir niya, maguba ng tibok lawas, mali gid siya. So, ang importante na may gala nga, mabalanse na siya ba, nga nakasigana mo kaon? Kaya kung nakasigana mo kaon, na siya gana maglihok-lihok. Kung ganahan siya maglihok-lihok, na siya exercise, di ba? Pag maka-exercise siya, ang iyang kasing-kasing mo sugakot. Pag muhinay ang kasing-kasing sa tigulang may gala, may diabetes, dito na. Sugod na siya. Ang una, ang katunggag may kayong ugat paingon sa tiil, di masuplayan. Ang katong mga kailangan sa utok, ang mga kailangan sa utok, di masuplayan. Uya, ang utok ng tumigala, kawa may laing gamitong, sugar naman yun. Bisag kung saan na ninyong istorya nga, di na mo mukha tamis. Ang utok na to, dili na siya kinahanglan og mga vitamins. Di man naman ito dito sa utok na to. Di na siya kinahanglan og unsa pa na inyong gamiton mga gatas. Wala. Muna nga, sabay sa tiil, ang Alzheimer's. Wa na gana makaon, magluya, di nakatulog. Daghan na kayong problema masulod sa utok ba. Muna siya nga, tigulang, prefer pa sila magsige na lang higda. Uralag, nagulat lang mamatay ba? Usay lagi maluoy ko kay bata-bata pa, mga 65, 67, anay uban, 70 years old. Maghigil lang higda. Labaw lagi yung mga tigulang bahay nga pugngan sa anak nga dili pakaunon, di palakkaon. Mauna siya tabo may gala. Niya kay the moment nga ma-depress na ang pasyente may gala, tungod anay mga ginahimo ninyo sa iya, mo naman ang sugod sa iyang kasing-kasing maghinahinay. Maghinahinay ang kasing-kasing. Gika na siya sa normal nga 80, di naman siya mag-exercise, bubaba na siya 70. Pag humana na, sa 60 beats per minute na lang siya. Pag mubaba, pag yun na siya, wala na. Ang inyong intention nga mataas pa yung kinabuhi, inyong ipatay ba? Pero may kuha na, may gala. Ngayon yung Diyos mga anak, mali man ang inyong ginahimo sa inyong mama, ura man ang inyong ipaspasan ng mamatay na sa iyo. Yung mga anak na, gusto lang naman mabuhig dugay-dugay, mali inyong ipanghimo. Labaw na yung pagkanan ng inyong kaon, kanak na iyang ganahan. Gusto mong kaon o ka ng paksiw. Kadaghanan na yung matigulang, paksiw na palit, ikaunon ba? Kaya ang paksiw na ipagka-aslom, may tamis. Lami siya ba? Kaya mura may mabutang sa dila, may gala. Mura na yung mataste niya ang katong aslom. Kailang parat, kailang tamis. Naagi na siya ba? Kaya kung wala na siya, dili ganahan mo kaon. Di ko na siya ganahan mo kaon. Di sa pagbutangan na ni Muglitson sa tubang kung wala asin. Hadlok mo kay high blood, wag mo na hadlok sa iyang sa sitwasyon sa iyang kasing-kasing. Wag mo na hadlok nga mababa ang pulso, mababa ang pag-deliver sa dugo dito sa RTL. Karon, mababa gani ang supply sa dugo sa tiil,
Gamay lang kaayong bikil na may gala ba, magsamad na ang mga tudlo. Samad-samad na yun siya. Labaw lang yun yung between sa kumingking o ikaapat nga toe, ha? Kanang tiil, ang toe, magsamad na siya ba? Nganoon sama na siya do. Tungod kay na kulang naman kayang supply sa dugo dito sa iyang sa iyang tiil. So, ang panit dito sa in between sa mga toes, ha? Magsamad. Nga wala man sa ilabti. Ang kana lang constant rubbing ba? Kanang magsigig ana ang tiil, kanang mabaghid-baghid na siya nga maglakaw. Awa na. Magsamad siya. Sugod na, samad lang, no? Tingala lang, tigulang, ano na may samad akong tiil nga, wa man ko natunok, unsa ba? Manong ingana man na siya. Tungod na siya kay hinay kay supply sa dugo sa tiil. Dili siya ka, sabay Bisaya sa replenish, kanang matabunan o usab bag-ubang, mapanit. Di siya matabunan pag mayo. Wala nga, ang samad niya, magkadugo. Pag magdako na ang samad gani sa tiil may gala, ang kagawa na, opportunity na siya masulod dito sa sulod. Niya ang kagaw may gala kay malitaw gila siya kayo. Gusto mo po na siya mo mudaghan, maghimo kondo sa sulod. Di sa tabo, maghinahin nagkaitom dito sa daplin sa iyang tudlo. Hinahin sa itom. Pag kumanana, mudagan ang itom dili dapit sa mga lapalapa. Pag kumanana, musaka na. Hanto diri sa duol sa tuhod. Kung dili na ipatanaw sa doktor mga gala, kung dili niya ipatanaw na siya, paputol din ang tiila kita. Karon, mahingong mo dok. Usa may pagpugong ana. Kontrolo ng diabetes. Ipa-exercise yun ang tigulang. Taga-eksaktong pagkaon. Ayaw mo pagbuot-buot o himo o dieta sa tigulang. Kay dili na nimo siya matagna. Kung sa iyang gusto. Kung sa iyang gusto mo na iyang kaunon ba? Kung di ninyo pugso ninyo pagkaon sa wala nang parat. Tao lang nagduha tulo ka kutsara. Mabuhi ba rin ng tao nga na? Di man nga sa kaon mo sa isa ka plato sa una. Muna dili ninyo masabtan ba? Kay nahadlok mo sa diabetes, nahadlok mo sa high blood, nahadlok mo sa mga usab ng sakit. Wala mo nahadlok nga mamatay na siya kay dili maayong nutrisyon. Kapila na ko ana sa ospital may galang. Ako lang saktuhon ang nutrition sa tigulang. Last cake may galang. Mabata ba? Mayingong yudok. Nabalik ang akong energy dok ba? So, wala mong kagihimo ng ako ra ba nang tagaan talaga eksaktong nutrisyon. Ayaw mong depende sa vitamins. Useless kayo na isang vitamins. Wala na siya diha. Wala na gina siya role diya ba? Mutabang na siya. Pero di gina siya ingon siya mo na main inyong ikuan sa pasyente. Wala eh. Ngayon mo, gatas dahil dok. Wala eh. Maski pag isa kataro ng inomon niyang gatas ba? Kulang. Di ka pa sa basic natural food. Karne, isda, baboy, baka, siya. Gulay, wala ang tao mo. So, kapila na yung anak nga, di na kumukha ng karne do. Unya no makontrol imong diabetes. Wala. Musamot og kasaka, sige saka yung blood sugar. Ya di man matuon ako. Padayon, di man ko mamugos. Pero ang sugar di mo control. Pero once gani nga mo kaon na ang pasyente og ambok, kaon ng karne, maski gagmay ra gud kada adlaw, sabaw ba unsay una. Makontrol niya yung sugar no, magbaba na hinahinay, di na sa kinahanglan og mga dagko kay doses sa kuan. Dosage sa insulin unsa ba, tabletas. Eloy. Karon, mutana mo sa ako mga gala nga, ngano hingana man kay ang tibuok lawas ba ito may gala, one system lang na siya. Unsa may pasabutan ng one system. Magsige sila istorya ang mga system na to atong
atong baga, atong kasing-kasing, atong bukog, atong mga endocrines, kanang siya istorya na sila. Puro kontrolado sa utok. Karon pag ingon sa utok nga ay dong ingon niya ang pancreas dong, ha? Pag himo og daghan pod nga insulin, oy kay nagkataas man ang sugar nato diri. Kung patuo siya, maingon mo na siya nga, ay sir, wala man mi nutrition sir, sige lang nagkaog gulay atong amo. Wa man tay makuha dito. Ha? Tanaw na ko ng tangkong, mga among tangkong. Paggawas dito sa tae ba, tangkong gihapon. Kamunggay lang gihapon gawas dito. Say mo sabutan na dili ba digest sa tiyan may gala. Unya mag-insist na bagyod mo nga gulay. Amo na. Pati ang inyong kinatao, gulay pod. Lagi. At binuod lagi na istorya na ako sa inyo may gala. Kaya usay, natuod sa ka-bombard sa inyo sa mga ubang doktor nga ambot og asa na lagi seminar nang dili na pagkaonog karne. Wala man na ito sa libro eh. Wa man po ko nang mayabas. Pag-eskwela na ako, wa man ko nang mayabas. Kay ko na mayabas pa ko, basig. Ngayon ko nga abot lang. Di na pagkaonog karne. Kaya uban, mura lang na sila parot. Sunod-sunod sa ilang konsultant o sa isulti. So, sa mga ito na kung nanagin, itom na ginagtiin. Usually may gala, dili kong dritso na putol. Ako yung tanawin kung maayo ba ang status sa kaugatan niya. Nana may paagiro, di ba pa sa ito mga 5 years ago nga wala. Karoon na. Ang itawag niya is duplex ultrasound of the lower extremities. Duplex ultrasound of the lower extremities. Kuha na siya. Ultrasound niya po na siya. Pero apil ang Doppler. Bawaan ang dagan sa dugo. Usually na, akong ginapatanaw ang katong artery, katong nag-deliver og dugo, gikan sa kasing-kasing, paingon sa tail, sa kumagko. Tanaw na siya, gikan diri sa singit, may gala, paingon dito sa kinatumyan sa inyong toes. Makita na siya sa duplex ultrasound. Karon, tanaw tong tanan nga tanan branch atong tiil, tanaw gyud na sa technician. Kung di ganan na niya tanaw, useless ng duplex ultrasound. Kilalang iya gyud nang himay-himayon ginag-agi ang katong agianan sa dugo may gara. Na may anterior, may posterior, may lateral. So, pasabot ana nga daghan kaayo nga supply sa tiil pero di gyud adequate ba. Pag humana na mo report dahil siya nga 90% tanido kuan kanang clog na di na gyud siya maabot sa imong sa kumagko sa pasyente ko ayay. So, matubang ako sa pasyente. Ingon na rin ko nga nang ang supply sa dugo sa imong tiil 10% na lang ba? Kay barado man siya kaayo. Pwede di sa tawag putol ron kay kisa magiganahan magpaputol og tiil wala man. Ha? Wala Way ganahan yun. So, mayon ko sa iya na, kung hulaton nato ang imong tiil nga ang itom, usaka na diri sa ibabaw, ang atong putol ani ron, diri na ta duol sa imong kuan, sa imong tuhod. Kung maulahin na kuan na, bulagan man na ang bara may gala anto dito sa iyang ibabaw sa iyang tuhod. Diri na kutob ang putol. Ang pinaka-problema na magala kay kung diri na ibabaw sa tuhod, doon lang kay na siya sa ugat nga piting dakuan. Ang iyong kadagkos kumagko ninyo ang ugat. Makasulod na gali na ang kagaw dito, kay maldito kay ang kagawa ni magala. Ha? Kuha na siya, daghan kay ng kagawa sa tae. Pero ambot nga nung makadaghan mo kay diya sa imong tiil nga wa man nagido-do ni mo sa tae. Ha? Sorry lang na mao da. Ha? So, udag ka na siya kayo. Pag-abot tiris doon na sa singit na gala, di na may kadako. Alam mo, putlo ni mong tiil, ay imong ang tiyan, wala na. So, muhulat na lang may mag-sepsis. Ang pasabot ang sepsis may gala nga mukakag na ang tibok kagaw sa tibok kaliwasan. Wala na tambal nga makapugong ana siya nga matay.
Wala na po yung mga injection, mga ano, wala na. So, nga nga sitwasyon nga gala, wala. Buhi ka lang yung kag kay kung dili, pasagilan sa pamilya nga ikaw nagpatay sa pasyente. Alam nga lang, ingon ka nga putlong na tong tiyan. Di mo na pwede. So, malagi, the more nga magkadugay ang desisyon ng putlon, the more na siya nga mamatay yun ng pasyente sa diabetes sa diabetic foot gangrene. Muna siya pangalan ng diabetes. Karon, kung may tabo na nga magpaputol mo sa tiil, magdesisyon yun mo, pag-ingon sa doktor nga, gamay na naman kayo ang kuan, barado man kayo, 90%, 10% na lang nagkasupply og dugo dito sa tiil. Usaon na to na dok. Putol gyud kay kung dili, ang iyang kinabuhi may maputol. Wala gyud option may gala. Wala gyud option. May panay maputol ang tiil kana may option. Himuan na mo og tiil nga gaan na kayo, nga normal imong lakaw, daghan kay na ana ba? Di man pasaon nga kahoy ang isumpay sa imong tiil. Karon na nay fiberglass, perting ang gaana. Nana po ibang puthaw. Normal lagi imong lakaw. Nya na po robotics karon mahigala nga muhakiti yun na kasi imong tiil. Pero di man na siya ginagamit niya, dire man sa kamot. Kaya na connection sa mga nerve na to ba, malihok na gani ang finger, malihok na niya. Tungod na sa inanay robotics na to, nga electronics o mga computer, nga ibutang dire, kung gusto niya palihok po yung mga tudlo, normal kayo. So muna yung problema sa diabetes may gala. Isulod na sa inyong mga utok, aron makasinabot gud mo sa inyong doktor. Kung di gani mo makasinabot, may kapait sa pasyente may gala, kay kamo may mubayad, kamo mga tigtungod, di man ang pasyente. So, kaya yun, mag-decision yun mo yun. Discussion mo sa mga pamilya, tibukan, no, say mahimo ninyong maayo sa inyong sa tigulang, isulti sa doktor. Muna yung gusto dok, muulit na lang mi. Sige, ulit. Muna siya ang diabetic foot gangrene, si Dr. Kagapi ini, sa Doktor sa Kahanginan. Ang numero sa cellphone nga ginadawat na mo ang inyong mga text is 0995 414 2609 0995 414-2609. Kung gusto mo mag-text, text na mo daan. Kay ang kinsay magkuhan, di naman ako sa i-erase, di na mo i-delete. Kunya, amo na siyang basahan yun pag live na ko. Ang secretary na ko ang makibalo kung asa ko. Nag-opera ba ko, nagkatok ko sa ubang hospital, nag-rounds ba ko, o na ba ko schedule ng operasyon. So, siya ang inyong tawagong yun, 0995-221-8007. 0995-221-8007. Text mo kay usahay di siya katubag sa telephone kay busy kayo yun. Pwede po sa landline 284-6455. 0920-854-8167. Dok, nindot kayo imong lecture karong buntaga. Salamat. Ingani ni siya may gala. Dagang kay kog mga nakahanay gani nga topic na interesting jud kayo gyud. Kaya lang maglubog akong utok labaw na gyud kung busy kay ko. Maglubog akong utok kung unang sa unahon ako. Pag-abot nana ko din sa tubang sa kamera. Hapit na musulti. Mga wala ba? Mga wala. Unya, may na lang ni si Denise kay mangutana mga questions. Ay maunay ako ipasakalye sa bago na ako madumduman tong kung say gusto na ako i-lecture sa inyo. Pero sa tinuod na gala, kung naagib ko diri sa ERIC, na ako sa DXUM, o kung iba na sa YouTube, ang purpose yun ako na mutudlo sa inyo, sa inyo. Wala man kay sukat-sukat man gala, kay nasugod man ko sa radyo 2004. Wala pa jud ko madungog nga mga komentaryo sa radyo nga pareha sa ako.
Way panghambog ha. Ang akong purpose nga magtudlo ko. Kay the more ko magtudlo sa inyo, the more mo makasabot, nga dali mo makasabot sa akong istorya sa klinik kung ngadto ang galing mo. So, di ka maglisod ba? Basta nang pasyente mo, sulod dito, Dok, sakit kay akong right lower quadrant, usay, mag-smile ko ba? Kaya nag-lecture ko ng mga ingana, right upper quadrant, right lower quadrant, left upper quadrant, usa man na sila. 2004 pa. Oh. Pero napagi mga tao nga makadumdum pag yun sila. Makadumdum sila kay sa una may gala, akong sagul-sagulan og katawan-on. Eh kung hindi na ako sagul-sagulan og katawan, tulog mo ba? Kaya karon daghang kay mga tao mo di man nga butang may pag-joke may Dok kay seryoso ra ka kayo. Usahay may gala marinta na ako labaw na gyud kanang magsugod na ko kasuko kay daghang kayong cancer of the breast nga stage 4 ako makita. Kung sayang atong panahon ako nga nasa radyo, wala pa gyud mo kay balo kung sa ibang simptomas sa cancer. Nayuban Dok, ikarintura akong bata daw kay kuan na Lisa. Sus in town, Santa Cruz de Icos. Wag na sa relasyon ng karintura o kuan ba? Kana pong kalibang. Nagkalibang ang bata daw kay nagipon dili na tinuod ba? Wala gid na sila relasyon nilang duha. Maski pagsakop na ako diri sa balay mo gihapoy pagtuo. Pero wala gid na sila relasyon. Wag yun na. Ibaw na gyud na ako sa eskwela pa ko. So 0955-980-5994. Dok na ako'y tambal nga giinom. Maintenance, clopidogrel, anti-thrombotic. Angay ba ni ipadayon, tagong lalaki 53. Depende kung nganong itagaan ka na. Nganong itagaan ka na, number 1. Number 2, usually na siya kung magsige kag inom ana, nagi sa side effect. Ang isa na mo lapsaw imong dugo. So kinalang siya follow up sa imong doktor kung basig na sobraan na ka. Kung lapsaw na imong dugo, magdugo na imong lubot, magdugo na imong mga ngipon. Ang mukalit na manggawas ng dugo sa imong dalunggan. Daghang siya side effect ba? So kinahanglan din na i-follow up sa doktor. Kung dili mo mag-follow up, mao lagi na. Muna akong problema. Kay ang side effect sa mga tambal na ultimo tubig. May side effect. Di. Kani sige na balik-balik kani nga kanang pag-inom og tubig nga daghan kayo. Sige ingon ana sa una ko ba nga di na maayog yun. 0935-740-0422. Male 65 daay murag ballpen kadako sa akong lubot na ay magpitik-pitik murag pulso. Unsa ni nga symptom Dok? Almoranas day. Almoranas ni possible pero kabulabiya ka sa imong edad, Kung naay almoranas ang tigulang, bantayan nimo nga walay cancer of the anus. Mao lagi na. Kung dili espesyalista ang magtanaw sa imo, almoranas na, tagaan na kag hemorrhoids, sa pubay pamutang diha. Wala kag examine ang lubot ba, gitusok, gikulgot dito sa agi, rectal. Naday cancer, kaya ang almoranas mahigala, simptomas lang na sa cancer of the anus. DI. Nanaday kay bukol, nakitumor dito sa ilalom sa imong sudlanan sa tae, agianan sa tae. Malagi, examine jud kagyot. 0909-8983-4147. Dok, sakit akong dughan o likod, dili man pod lisod ginhawa, 77 edad na. Kaning imong edad nga 77, naigi posibilidad ani nga naganyumonya ka. Huwag na number 1 yun. Kay ang pagginawa sa tigulang kulang. Urag shallow kayo ang pagginawa sa tigulang. Labaw na yung kuway exercise. Nganong ingana mo na siya? Ingana yun ang tigulang mo yung gala. Tapulan na kung ginawag lang. Maski kita mga batanon pa. Kaya mga batanon 45 pa. Makalimot na sila ginawag lang. Mo man yun ay pinaka-importante nga exercise sa baga kayo gala. Kung dili nimo exercise imong baga, di man pud ka makaingana kung di ka mag-exercise ka ng walking, jogging, di ka kadumdum. Pero kung naka-walking, jogging ka, nag-exercise ka,
kuan halos everyday, ang imong gininawaan po musabay po. Ginawa jud kag lawom kay mo na lagi sabay lagi na sila. So kani imo nagi pasilidad, naganyumonya ka o di ba na kay problema sa kasing-kasing. Isa na siya. Ikatulo, kung hinay na kay imong pulso, basig wala pa mo kay balo, kung hinay ang imong pulso, mubo kay imong pagginawa. Kung paspas kay imong pulso, ay imong kasing-kasing, gamay ra pud mosulod nga hangin sa imong baga. So naagi siya, balansi gyud na siya. Balansi gyud ang imong kasing-kasing nga magbumba o tsinta, kung mababa na ganay sa 70, wa na. Hinay po na kayo ang supply sa dugo sa katibukan sa atong lawas. 0948-325-2383 ang sinus nga ubo unsay maayong tambal, female 70 minaw ko. Ang neosip o sinotabs pareho lang na ba? Kindly explain. Ang ubo gikan sa sinusitis, usually may tabo na siya sa kadlawon o sa gabi. Kung magtulo na tong imong sipon dito sa likod sa imong tutunlan kay katol kayo. Karon, dili na siya makuha tabletas na. Sinotab, mga neosip, di na siya may ego. Kaya nga no, tuman na, dito na siya nagpuyo sa iyang sudlanan sa sinus. So ang pinakamayo lang gid na, di na jud ka maligo bugnaw, init gid perme, unya pag hinay-hinay ka o ginhawag lang para manggawas na sila, labaw na gyud masigda ka. Wala lagi tambal. Kung naapa, so hagbay ra kung sige ano. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Yes. Kanang ta kuning mudo kay kanang kung adlaw ko kay ga ako kanang magakuya punto na ako kanang kaya nga ako mong visit kay kuan 7/52. Agoy. Unya, nakitambal ginainom? Nakitambal ginainom? Naamang ko'y gina-maintain dok na antidepressant dok. Agoy. Muhinay yun na imong kasing-kasing ana day. Kinahanglan mo konsulta gyud ka sa imong psychiatrist nga lain ang effect sa imong tambal. So nagababa ang imong blood pressure, kinahanglan kambyuhan gyud niya. Okay? Kana do kung ang diastolic na do kay low kaayo na 52 na isa 54. Dugay-dugay naman ni dok kay gani time nga kuan kanang katul gani ako ang tiil tapos nakamadlag kalit. Muna ako gingon gani ha. So mato gyud ka sa imong psychiatrist, makikistorya ka dili na pwede na imong kambyuhan lang dito. So istorya ka sa iya nga mo na niya kinahanglan gyud siya kambyuhan. Okay? Dok, Ana gyud na siya, kinahanglan gyud siya wala may laing paagi dai. Ingana lamang gyud na siya. So ang cause ato dok katong akong gitake nga antidepressant. Urag sure gyud ko nga kana gyud kay wala may pila ba edad nimo? 58 dok. Sus ka bata pa na mo no. Pwede ka pa manigbas. Bata pa ka kayo dai. Ato balik sa imong kuan, sa imong psychiatrist ha. Sige maintain nga cholesterol ko dok kanang. Wala na siya labot. Maski di ka mo inom ana, wala na siya effect. Okay? Okay? Sige. Okay. Salamat. 0955-980-5994 53 tagom lalaki unsay simptomas sa arthritis sa dughando. Sakit ginhawa, guot, abi nimo nagatake kasing-kasing, labaw na gyud mo ginhawa kag lawom sakit. Isa gyud na siya sa simptomas nga permi lamang kamali nga kasing-kasing. Kung moadto kag cardiologist, sigurado gyud na siya. Heart ang iyang tanaw. Moadto kag pulmonologist, sigurado pneumonia na iyang diagnosis. Ang uban ingana so daghan kay himuon. Blood chemistry tanan mabankrupt lang kaday pero arthritis na day sa imong ribs. 0995-0999-905-0564. Ako sani agaw
1 year na nagsigig gawas tin-aw nga dugo sa ilong, giadto og ENT, gitagaan antibiotic, wala gihapon alibyo. Unsay angay buhaton, Dok? Salamat. Kung ang imong ENT gi-examine ang imong ilong, gitanaw kung naisamad, dili na siya mamis, dili lang antibiotic ihatag, kundi nagi na siya ihatag nga kanang decongestant nga mo sarado sa samad. Naiuban yung tao nga dali kay magdugo tungod sa nipis ang ilang mucosa, ang panit sa ilang ilong. So, kung i-examine ka pag mayo sa ENT, masulba dayon na siya. 0935-244-8006, 60-year-old babae, napandol sa bangko ang tiil, sakit, itamak, sa may likod sa tiil. Nabangga man napandol man sa tiil, nganong dito man sa likod ang sakit. Kani siya may gala, kaniday, naagyo na siya problema sa imong tiil before siya napandol. Ipatanaw na siya ng doktor, aron examino na siya kung basig na-fracture na sa una, wala lang kakabantay. 0926-632-4918, 62 lalaki. Mata magluha-luha. Kung magbasa, bisan na ay antipara na kay tambal ani Dong. Okay. Ang tambal ani Dong, ingani Dong, ang agianan sa atong mata, na siya kanal sa kilid sa atong ilong. Nga, kanang luha nato, kay every minute man na siya naghimog luha para mabasa ang atong mata. Protection na sa mata. So, every minute, na magtuluan ng luha, paingon sa atong ilong. O dito sa ilong, mahulog sa atong baba. Katong kanal, mabara na siya usahay. Kanang kanal mo siguro, mabara ang yun. So, ipatanaw na siya og ophthalmologist, specialista sa mata, nga iyang specialty, kaning kanal, lacrimal kanal. Iyan ang tanaw. Niya na siya gamiton nga murag panglimpyo nga murag ingong kadakos buhok ang karayon. Si Dr. Benjamin Le, muna specialty niya, nag-specialize na siya dito sa nag-specialize na dito sa Hawaii. Si Dr. Benjamin Le. Adto mo sa iyang clinic sa room number 3. Kauban ako sa UM Multitest Diagnostic Center. Kung siya na kayo 0951-794-5717. 61-year-old lalaki. Unsay maayong vitamin nga mineral akong imnon adlaw-adlaw. Ingani noy. Ingani na idong. Ayaw pagsalig sa vitamin. Ayaw yun magsalig sa vitamin nung. Kamu mong tigpaminahon ako. Ayaw magsalig sa vitamin. Nga naman, kana siya gi-formulate na siya nga mga vitamin nga almost 25% to 30% lang ma-absorb na. Kay dili man siya natural nga pagkaon. Ilabay sa atong tinain na may gala. Bitaw matingala mo nga, sige mo inom vitamin, mabot mo pila ka tuig, wag gyapon mo tambok. Kaya ang ingana ng sitwasyon sa mga vitamin. Giimbento ng mga vitamin 1960s may gala, bro. Hantod karon, sadihan gani siya, wala siya makita dito. I-tracer po ba? Butag tracer ang mga vitamin. Asa may abot? Sa lubot. 0916-762-8365 unsay maayong itambal eksema sa kamot. Kani siya day, kani eksema sa kamot day, di alang-alang na siya. Naay sakit nga Maduras disease. Nga pero na makita sa tiil nga pila mo katuig tinambalayan na di kina siya makuha kung dili siya espesyalista nga dermatologist. Dili siya alang-alang tambalan. Ambot lang kung sa Bisaya na kanang kalimot ang mag-term sa Bisaya na may gala pero tama gito ang term. Kay ura magmukot-kot ang kagaw dito sa sulod, sa panit, di na panit lang ba. So kinahanglan gyud siya legit yung kay pagtambal sa dermatologist. 0948-553-1787. Dok,
kung ang bunog sa left side tutoy tanggal, usay ngot-ngot, wala man naglagom o ning uplok ang nipple. Ipatanaw na siya og surgeon gyuday. Kay kamera gyud ang kaibaluan na kung saan na siya. Kung dili surgeon mo tanaw sa inyo, mamiss yun. Kadagana na nila, magpamography na yun. Mammography, sonomammogram, dahil na siya. Niya kayang mammography yung mga higala. Accuracy na only, just pila lang na siya makakuha na sa kwan ba. Pag naman galing makita ang bukol, himong sis, tambok yung di. 45 years nagutan og tutoy ba? Anaw sa buntag tutoy, ulto tutoy, hapon tutoy, wa pay labos tutoy akong misis ba? Kaingon pagkakanawa yung experience, mas maayo pa niya kung kamot ultras kaysa ultrasound. Lagi. At pila na po may gala nga, minsis ang pasyente nga operahan ako, yung ko dili ko examino ta sa ka. Dili ko magsalig na imong mammography. Mawala man ko dok, dili ko patanaw tutoy. Ay sus in town. Tanang shape and sizes nakita na kung tutoy dai. Tutoy sa dalaga, paingos, tutoy sa tigulang nakita na ko. Di gani ko tanaw. Mag-examine ko sa inyong tutoy, di ko tanaw Di ba ko interesado? Interesado kung naibukol, wala mo na siya. So, kabalo mo kung sa akong position mag-examine tutoy, maghangad. May mga pang ubang chicks nga. Grabe po na sa doktor, di naman interesado tutoy. Walangan! Magulit kong tutoy, buntag kong gabi. Saan pa na ako ka-interesado? Ayaw na magkaulaw. Labaw na kami mga surgeon. So, maulang yun Kung if ever, magkinalan mo mag-text. Pag-text na mo, kaya di mo naman na sa erasyon. Tigil mo sa erasyon, hangtod nga mag-live ko. Pag live na ko, basahon yun ako na siya, unless wala na time. Plus karon nagpa kayo text may gala, pero saan na, wala man time na. Si Dr. Kagapi ini, sa Doktor sa Kahanginan.